Yo, what's up? Today is April 10 and today is Good Friday o Biyernes Santo, part sa Lenten season or Holy Week or gitawag po na Semana Santa. Now, what comes into your mind first if pakadungog kag Holy Week? Vacation? Sleep? Double pay? Triple pay? Maybe? And sa mga Bisaya or especially Cebuanos, kay kabaw po, it's the famous Binignit. Today is Friday, Good Friday, alas 4 sa hapon. Wala na saging na hinog, wala na lubi, or gata, wala na landang. Maghihog pa ka binignit karong rasa, lisod na ka makapanghitag, ingredients. Duwa ka mergado na ako gyatuan. No luck! Now, there's a debate na wa pa jud tubag ipon sa jud ang tinuod ba? And we have to take this seriously. Kanang debate na unsa jud daw ang correct spelling sa binignit. Binignit ba? Binignit? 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 So, kamo na lang bahala sa mga. So, atong storyhan karon kung unsa jud ning binignita ba? Ngano sikat ni siya every Holy Week sa laing probinsya sa Pilipinas. Kay napod sila own version of binignit. Lahi po nilang tawag ani. Sa laing part sa Mindanao, gitawag ning tabira. Sa Chavacano, ilan ning gitawag na alpa. Kuya Wamurag Pangan sa Greek mythology. Sa Amoa sa Samar or in Waray, amo ning gitawag na ginat-an. Simply because naigata in Tugigarao, northern part of the Philippines, ilan ning gitawag na scramble. Dili niyang hitlog ha, dilipod ka ng duaan. Piling ko ilan ning gitawag na scramble kay gisagol or giscramble ang laing klase sa sagol. In Bacolod naman, they call it linugaw. Unsa di pinagkaiba sa lugaw ug linugaw? Maybe lugaw is a noun, linugaw kay murag verb. You make lugaw using ingredients of a regular or acceptable lugaw. You make linugaw using ingredients that are not supposed to be in a lugaw. I don't know. And I'm sure na naapod laing lugar sa Pilipinas, na naapod sila laing anggaani. Please comment down below if naamoy laing term sa binignit. Now, to answer the question, ngano uso gud ning binignit during Lenten season or Good Friday? It's because lami ni siya. Dili ni siya lami sa laing adlaw. Pero gitaw, binignit is a staple food every Good Friday in Cebu. Kaya wala man ni siya laing sagol na pork or laing meat. Kay diba, gina-encourage ang mga tao na mag-fasting or abstain sa pagkaon na naay meat. So perfect jud ning binignit for fasting. Healthy na lami pa. Lain po siguro glasa if sagulan mong manok or pork ang binignit question. Ngano di ay mag-fast man jud ta? Because it's the tradition? Because others are doing it? That's why I will also do it? According sa akong banana liksi, mauni ang tubag. Fasting means dili mo kaon. Or di man jud mada, gamay lang ang kanon. And that's a form of sacrifice. Kay kung gamay lang gani ang sud sa mong piyan, of course, gutmon ka. If gutom ka, mutaas ang imong sense of awareness. Kaya if daghan mang gudi mong gikaon, muratag baboy, bawal ta sa Semana Santa. Nya, slow kayo tong feeling ba? Medyo sluggish, duka-duka, and you're not able to concentrate. Pero if gutom ka, during fasting, it is a practice that makes us more aware and clarifies our thinking and our feeling that would help us concentrate even more when praying. That's why we fast. What makes binignit in Cebu unique compared sa laing lugar sa Pilipinas? Kaysa ubang lugar ang binignit, dili gayo sika during Holy Week. Makaon na nila regular na adlaw, pang snack, or sa padiha. Sa Cebu, when we say Biyernes Santo, sikat jud ning binignit. Maggubot jud na mga tao. Pareho ato the other day, gubot kayong merkado para mamalit kong binignit. Pahalag matakdan coronavirus. Maghuot lagi. Katulad yung natabo sa Carbon Market diri Cebu the other day. Grabe, mura lagi pila sa 4 piece. Napadyo usa na napiit sa crowd. Yan nagkamang padung sa tindera. Kay dagan lagi kayong tao. So while gakamang siya, gikuhit niya ang tindera niya niingon. Pi, papalit akong landang. Ug-usa kasi pi, saging sabah. Kanang hinog. Ana po ng tindera. Gulay man akong gipaninday. Naspikas. Naana jud kasi katang binignit diri Cebu. Even in social media, puno sa posts about binignit. Maglaway-laway lagi ka. Ang di lang jud na ako ganaan sa binignit no. Kaya ang kamote o gabi. Kamu, lamian mo. Murag di man siya bagay good. Okay, lami ang langka. Saging, sago, ug ang sabaw na naigata. Pero di jud madang gabi o kamote. Murag di man siya bagay good. Murag kamu sa imong uyab ba? Aw na di ay. Last thing na ganahan ko storyahan na ito karon. Kanabitaw mga beliefs or superstitions na itong mga Pilipino during Lenten season. Kadungog mo. Kanabito na masama daw ka. Kay dugay or lisod daw maayo. Ang huna-huna ko sa una kay diabetic sigurong nasama daw dugay maayo. Naapod na ingon na kusgan ko ng mga aswang. Hukun sa panihang ungo. Kay patay daw ang Ginoo. Sus, digit ko mutuwa na. Katong bata pa ko. Kanabitaw gabi na. Nya, suguon ko sa kumama. Papaliton sa tindahan. Hapit na alas 12 sa gabi. Nya, brownout pa. Sus, inigtawag na ako sa kumama.
kama, no? Papalito na ko. Aw, magagukhago ko dahil ko. Tugtog, terebito, no? Based ako nabasa. Kay katong mga superstitions, kay panghadlok na daw to sa mga bata para di na magsigiglaag. Kuya Juan, to wrap this video up, wabita ko kabawon sa pagyanan ng video. Basta katulang, be strong, have faith, and stay safe. Goodbye.